Hello mga ka-listeners, mayong hapon, no? Maulan nga kahaponon. So, di ako diri pasilong sa kuan. Tungod aring punuan sa mangga. Kaya nangahoy ko ka-listeners. Kasulo kong pangahoy ron niya. Di abot magulan. Pasilong ko Dita yung puno sa mangga kay dagdag-dahon ba. So, wala kayo ko nabasa sa uwan. So kung kahoy ari gamay pa. Gamay pa kay kung kahoy ba. Sa umay na sige mag-uwan diri mga ka-listeners, no? So mga pasensya gyud sa mga kanunay gid nga nagpaabot sa mga drama. So pagka tinuod lang gyud kuan medyo sakit akong mata. Sakit mata sa sige tutok cellphone mo nang wa ko ka-upload pila ka adlaw ba? Kapag naka-upload matag hapon din, no? So, ka-upload sa ma-reveal yapon. Nanyo ang giatingan ba? Kay malagi, labad-labad ang uo. Huwag na ko kalahutay kayo og dugay ba sa cellphone. Pero unya, inyohan karon da video matadaan, no? Karon human na yung video inyo na mabati ang kuan sumpay sa Maribel part 16. Part 16 na. So daghan mga request ani daghan kay comment, no? Si Mambel mao ni giat niya ni Mambel ang Maribel, no? Maribel, no? Anya kuan dili kay si Mambel ay nagsige comment ani daghan kay nag-comment aning sumpay ko nas Maribel ba. Yang uban sa gapaabot sab sa kuan. Habal-habal driver ka lang, ha. Mga nga kuan wa jud ko ka lugar gyud wa man kumulaag gud. Kumulaag ba kay medyo kapuyan. Sig uwan man gud, sig uwan ka listener ba. Karon nangahoy ko ni uwan, iabot na pug uwan. Dag-o mong langit ba. Sige uwan diri mga ka-listener, no? Shout out sa baboy aring likod ga. Shout out. So, morto mga ka-listeners, no? Paminawan nyo ang sumpay sa Maribel sa kagabion. Hindi ko pinangarap na umibig ng pag-ibig at ilalaso ng ug karon mga higala, dili ta maglangan. Iya ang sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabihion. itong sakit na parang langit lamang ang pakiramdam. Sorry Maribel, pero di na lang ko maglugay. Ibilin ko na lang niya akong cellphone. Ako na mangitaglaing cellphone aron makontak ka. Andrew. Sige, ina cellphone paabutan lang akong tawag gikan sa ospital. Salamat. Sige, adun ako. Manawag na lang ko kung unsa ning tabo sa mong mama. Andrew, salamat kaayo. Salamat. Oh, Andrew, ang imong asawa nanawag. Ha? Tubaga. Dili ako gusto mangisulti pa niya. Imo siyang asawa. Busa kinahanglan imo siyang tubagon. Sige, tubagon ako siya. Tungod siyang sa nimo. Hello? Hello, Cindy? Andrew! Cindy? Unsa ning gibuhat nimo? Andrew, kung unsa may nabuhat ako sa adik na ni Maribel. Wa ka lang gihapon makunahuna? Namura kag buang nga nang imong gibuhat? Ha? Cindy? Mahimo kang mapriso sa imong gibuhat. Duha na ang napusilan nimo. Wa din ako tuyo Gituyo man nimo uwa. Dili na ka na mo'y isyo. Nakasa ka na, Cindy. O bupriso ka ini kung mureklamo ang nasadaan nimo. Asawa ko nimo. Imong obligasyon nga luwason ko. Nganong nausab naman ang dagan sa mong nahuna, Cindy? Nganong dili naman ka makasabot? Hunungon na ni nato ang ito panagsulti. Uwa na ni maayong saguan. Pag-ampo na lang.
nga dili mo kiha si Maribel sa pagpusil mo siyang inahan o sa pagsungi mo silang bay. Bay! Hello? Hello, Andrew? Hello? Ki-off niyang iyong cellphone, leche! Sas, samod nga di gaganahan makiksulting imong banana. Kay duha na ay mong napusilan, Cindy. Ako pa ni mo, no? Musurindir na lang ka. Dili. Cindy, ha? Nag-anam, nagkadagan ang imong sa, Cindy. Ha? Nagkasako tugod nila. Sila ang angay basulon sa nahitabo na mo. Noon. Una. Sa may buhaton ni mo ini karon, ha? Asam katago? Anis inyo. Ha? Musa? Ani juga sama? Oo, puyit. Lisod tultulon ka ninyong bahay, di ba? Busa, ani ko tago sa inyo. Pero, tingaling maangin ko na yung sa, ha? Ako rin ba nang armas yung magigamit sa pagpumusil? Ang binalang nabi. Oo, kuha. Kuha. Saan naman yung armasa? Buyit. Buyit, tabangi ko pa. Saan? Tabangi ko. Susiha ko napatay ba na ako ang inahan ni Maribel. Sa? Pangitaha ako na haing ospitala karon sila mahimutang. Sige. Pero... Saan naman sa kadya? Anong nitiurog naman sa kadya? Karon pa di ko mahinumdum. Saan sa? Ang naong ni Maribel, sa dihang gisabligan ako siya og tubig sa uog naong murag... Murag sa... Uy! Murag sa galanay. Ha? Sinalanay ba? Lagi, buyet. Murag di kalin sa kaputi. Og... basta, murag dunay lapok nga natangtang sa iyang naong. Ha? Maon na ang ako nakita sa iyang naong. Mura siya og nag-foundation og bagka kaayo. Unsa? Og sa dihang misong ko sa ila, nagputo siya sa iyang lawas og nanapon og maayo hasang iyang naong og namahong sila sa suga. Libog mo ko ni mo, Cindy, eh. Unsa gyud na imong panulti, ha? Mura sila og dunay gitago sa sud sa ilang bahay, buyet. Unsa? Klaro kaayo. Klaro kaayo nga dunay gitago katong Maribel nako. Karon pa ko makahuna-huna ini. Mahadlok si Maribel nga magunita nako. Maong ang iyang inahan ang mitukmod ako paingon sa gawas. Mauto, napusilan nako ang iyang inahan. Uy, mau ba? Kinahanglang masusi ko niya. Busa ikaw, buyat. Pangitaa ang ospital nga nahimutangan sa inahan ni Maribel. Ay, Maribel, umulakaw na ako. Pero ayaw na dito bagas Cindy, ha? Oh, Andrew. Ayaw ni kabalaka. Ako na ibahala sa mong inahon sa ospital. Kung gutumon ka, panawag lang og room service. I-charge lang sa room. Oh, kinsa sa rin nanawag? Si Lupe. Si Tio Lupe tuod. Ako na tubagon. Hello? Tio? Hello, Dong Andrew? Wa magid ako makita si Maribel og ang iyang inahan nga naa sa ospital dong. Ako gani susi. Wala problema, Tio. Nakita na ako si Maribel. Unsa? Ako nang ipahilo na si Maribel din, ug ako ni motiman siyang inahan sa ospital. Mo ba? Mayo kay nanawag ka, Tio. Mag-abot na ta sa ospital nga na-admitan sa inahan ni Maribel. Oh, sige. Hain man ang ospital dong. Sige, Tio. Mag-abot na lang ta sa hospital. Bye. Oh, niyara nga akong cellphone, Maribel. Salamat pag-usap, Andrew. Pero please lang, tawagadayon ko kung unsa na'y kahintang ni Mama. Sige. Kinahanglan mo balik na ako sa hospital. Ano na ako? Unsa naman sabing nahitabo na mo ni Mama? Nganong di naman nagyud mi hunungan ni Cindy. Wa man unta mi relasyon si Andrew. Dong Andrew? Oh, Tio.
Mayo kay niya ka na. Nagkinahanglan kong magkabantay ni Manang Rosa din sa ospital. Ha? Si Maribel di ay? Hay man siya? May gitiman pa siya tiyo nga, importante kaayo. Dali, sunod ako kay iba rin naglaing kwarto si Manang Rosa. Oh, mao ba? Salamat daw nga luwas na gid siya. Si Sinding angay nga magpasalamat tiyo nga luwas nang inahan ni Maribel. Kaya kung na-discuss siya pa kini, mapriso gud siya. Oh, mao gini panahon na nga, mutagam si Iday Cindy. Ang problema tiyo, kung mutagam ba siya? Ah, siya ro naman sab. Kung di siya mokalma, nga nag-anam na magkadako niya sa... Ambot ba? Pero lahit na yun kaayo si Cindy karon tiyo. Dako na kay kausaban. Kumusta naman ka si Mama Rosa karon? Mayo uta ko naluwas na gid sila. Oh, kinsa man ning nanawag? Uy, number naman ni. Di lang gid din ako tupakon. Basin kung si Cindy na sabi nanawag. Bahala na lang niyo. Di lang kumutingog. Maribel? Oh, Andrew? Andrew, kumusta naman si Mama, ha? Maayo kinanawag ka na. Nabala ka na kaayo ko ni Mama. Kalma lang. Luwas na sa kakuyaw ang imong inahan. Gani, di ami karon sa kwarto nga balhina niya. Salamat kun mauna. Ug salamat usab nimo, Andrew. Gusto kong muatiman ni Mama. Ayaw ka bala ka. Ikaw ang matiman niya sa panahon sa gabi. Kami si Lope sa adlaw. Andrew. O kinahanglan mamalhin sa mong kapuyan. Andrew, nahasol ka na hinuon og maayo. Ayaw ni kuno na, Maribel. Nahibaw ka gid nga buhaton ko ang tanan nga makaayo nimo. Salamat. Pero na ako'y laing papor nga pangayoon nimo, Andrew. Sige. Isulti lang kay ako ng buhaton. Mamalihog ko nimo og kuha sa akong bag nga itom dito sa bahay nga among giapangan. Kay tuwa dito ang akong body makeup. Sige. Ako ning kuhaon. Tuod. Nakita sa imong asawa ang kausapan sa akong panit sa dihang nasabligan ko niyag tubig. Ug wa ko kasiguro kung unsa nang iyang hunahuna karon. Ay, kalimti na unang akong asawa. Ako rang bahala niya, Maribel. Ang importante nga wa ta makasa niya. Katong lang diya og maayo. Kaya man ako karong gabi, kuhaon ta ka. Kinilang ospital nga may gi-admit nga babae nga napusilan sa miaging gabi. Ani ko di man ni maniid sa parking lot. Oh. Uy, may motor na miabot. Oh, nahinay na Maribel. Hinay. Si Andrew ka na og si Maribel. Dali, ihatod ko ikaw sa kwarto sa mong inahan. Sige. Swerte gigorong lakawan ka. Kitali na ako nakitaan sila si Andrew ug Maribel. Misyon accomplished na sa mi. Sundan ko sila. Aron makumplito akong i-report ang Cindy. Mayo kay miduyog na ko ang panahon. Wa ko lang aya sa pagpangita kang Maribel. Oh, nabalik mo lagi dahin ka na, Andrew. Niyar siya sa adult, tiyo. Maribel, ay mo mama eh. Bago lagi na siyang gisod din sa kwarto. Ma? Nainanok pa na sa mayo day. Tungod sa tambal nga iyang nainom. Ma, sorry. Dili ka mapusila ni Cindy kung wa pa ko makiksuod kang Andrew. Maribel, ayaw nagbasula yung mong kagalingon sa naitabo sa mong inahan. Mao ka na ang tinuod, Andrew. Wa masuko na mo si Cindy kung wa pa ko moabot sa imong kinabuhi. Husto na lagi eh. Naitabo ng tanan. Ato na lang dawaton. Ug di mahimo nga putlon ta ang atong kasuod.
Pero nakita na ko niya nga. Husto na. Makalabad lang siya mong ukon, magunahuna ka sa akong asawa. Ang importante nga, wa tayo gibuhat nga dautan. Wa ta makasa ni Cindy. Si Buyet ang nitawag. Hello? Cindy, good news. Unsa ka ng good news ang imong giingon, Buyet, ha? Good news, kinatuntulan na ko ang ospital nga giadmitan si Nani Maribel. Okay. Wow. Good news ka na. Pero, tunay bad news. Unsa man ang bad news, Buyet? Ang bad news kay nag-uban karon si Maribel ug si Andrew. Ha? Cindy, napaka diya? Oo. Di apa ko, Buyet. Tinuod mo gisulti, ha? Nga nag-uban karon si Maribel ug ang akong pana? Yes, Cindy. Nakita ko sila nga miabot sa kaysa motor. Ug nanood sa ospital. Nagtangkas si Maribel sa motor ang gimaniho ni Andrew. Buti pa sabot ka. Gikan. Ha? Di ba? Asa pa na sila gikan? Kalitsi. Ang mga panuway. Karon, Buyet, unsa man? Mutuo ka na gyud kakabit ni Maribel si Andrew. Nag-uban ko sila. Oo. Ito muna ko. Ug panahon na nga silutan sila sa dakong sangay lang nabuhat. Kinahanglang mamatay ka na si Maribel. Cindy. Puslan man nga nagkaguliyang ng akong kinabuhi, Buyet. Ako ning tiwason. Naibaw ko. Di na ko mahal sa kumbana. Ug dako na niyang sa nako kung nganong iya nagikalimtan ang iyang pagmahal nako. May gipanumpaan ni Buyet. Ug iya ning nalapas. Ug ang nakita nimo nga nag-uban sila dito sa ospital, dako ng ebidensya nga doon na gyud sila relasyon. Uy, noon. Ganto kay nag-uban silang duha. Doon na gyud sila connection sa usa-usa. Mauna. Gusto ka? Busa mo anha kus ospital, Buyet. Oy. Ayaw. Mayo tingali nga dili lang una ka magbuwan ni Cindy. Ikaw malkansi kung mag-iskandalon sa kadiri. Nayapag ka asawa ko, oy! Ako ang may katungod! Kalma lang natin. Sam ka, uy. Isip balik-balik ka na, asawa. Kinahanglang balik-balik ko na nako kay mauna ang tinuod. Asawa ko! Naila kong gidaog-daog! Okay. Sige, pero kalma lang. Sige na. Sulti na hain silang ospitala. Gusto na ko silang maaktuhan. Hain! Kalma lang lagi, Cindy. Ako minadlog na mong kaisog, eh. May tambag ko ni mo, ha? Aron mas makapanudya ka ni Andrew. O dili siya makapamakak. Unsa man, Buyet, ha? Ako nila silang kuhaan og picture. Unsa? Mo lang una akong buhaton karon. Mas gamit kayo ang picture ang dili kang pamakak si Andrew sa iyang relasyon ka Maribel. Bitaw, no? Oh, sige. Pero kuhai og daghang mga hulagway ni Andrew Maribel, ha? Kuhai gid sila. Kung mahimo, kanang maghawk sila. Okay. Ako nang bahala na. Sige, bye na. Hello? Ay, off na niyang cellphone. Huwag siya musulti na kung hain sa ospitala. Pero, ako na siya pasaktan. Husto sad si Buyet sa iyang ideya. Kung dunan ako'y mga hulagway ni Andrew ug Maribel nga mag-uban, di na sila makapamakakpan ako. Tiyo, pauli lang una. Pahuway lang una. Ug susi hasab ang kahimtang ni Lola. Sige dong. Matuog lang ko aron makaligo ko o makabalik din ni ugma sa isbuntag. Sige, Tiyo. Sige dong. Maribel, day, ato na ko. Salamat, Rupe. Akin ni, ay kabala ka day. Nakasabot ko kasi mong kahimtang karon. Tuod. Huwag sa may plano ni mo karon batok ni Cindy. Ha, Maribel? Maribel,
Dili ko manghilabot sa imong hukom karon nga ang imong inahana ang naapektahan sa kabuang sa akong asawa. Di pa ko gustong magunahon-apahin sa imong asawa, Andrew. Kini lang ang ibutang sa imong nahuna, Maribel. Nga dili ko mulaban sa akong asawa kung imo man tingali ikiha o ipadakop. Sa ako nang giingon, dili ud ako gusto nga magunahon-apahin sa imong asawa, Andrew. Sige. Maniid sa ko dong. Kunhain karon si Cindy. Sige. Ato na ko ninyo, ha? Posible nga nagtago na karon si Cindy. Ang ato na likayan nga mahibaw siya nga niya ining ospitala ang imong inahan. Si Mama, nakamata na. Ma, kumusta nang imong gipati? Kumusta nang imong samad? Maribel. Oo, ako ni Ma. Ug ni anak ka sa ospital. Ug luwas ka naman ang Rosa. Andrew, palayo una na mo. Ayaw kadlok manang. Dili may tabong gubton mo ni Cindy dinhi. Kinahanglan bantayan nimo ang imong asawa, Andrew. Maribel. Mas luwas mi kung naa ka kanunay sa duol sa imong asawa. Pero Maribel, nakigbuwag na ko niya. Kinahanglan makig-uli ka niya. Tungod kay dili pa himong putlo ninyo ang inyong gapos sa kaminyoon sa dakong kasayhon, Andrew. Maribel. Ako na kining mohangyo nimo, Andrew. Ayaw lang ibubo ang imong panahon namo. Dako na kay kag natabang namo. Busa ati man nauna ang imong asawa. Aron mahibaw ka sa unsay sunod niyang plano. Niya ang imong cellphone. Mangita kong paagi nga makuha ang akong cellphone sa bahay. Kung saan naman kayo nagtabo sa lakaw ni Boyet, ha? Oh. Boyet? Ako na Cindy. May good news sa sapuni mo. Pakit ako sa mga retrato nga imong nakuha, Boyet. Dali! Diyara nga akong nakuha ang ulagway ni Andrew ug Maribel. Ame. Nag-atang dyan ko sa gawas sa kwarto sa tiguan sa ospital. Mauni ang hulagway sa duha? Mga panway. Caring kay si Andrew ni Maribel. Cindy, kinahanglan pugla lang nimo ang imong kagalingon, ha? Ang imong kasuko. O kung say angin akong bation ako nakita, ha, Boyet? Kauban sa kong balang iya kabit. Ay, sus, kalma lang una. Kinahanglan lang ako una makuhaan og lagway si Maribel ug Andrew. Nagklarog yung uyab, ha? Nagtiis ba? O nagakos ba? Pero klaro kay ning moong picture nga suod na gyud kaayong duha ang mga leche. Cindy, gitabangan si mong bana ang imong napusilan nga inahan ni Maribel. Ay nakong pakalmaha, Boyet. Kining ilang panagkita karon. Kining pagtabang ni Andrew sa inahan ni Maribel, ilhanan ni nga doon nagki-contact ang duha. Posible, pero dili pa ka makagawas, ha? Biset! Basin kung doon na niya mga pulis nga gipakatap aron ipapangita ka. Mahimo bag dili ko ni mo hadlokon, Boyet? Ha? Ay, samawa man tiya gihadlok, day. Kinain lang maniguro lang kang daan. Tago lang na. Biset! Day, Cindy, patulang unas tambak, ha? Dili. Di mahimo. Naglungot-lungot ako sa mga panway. Tuwa pag itingali sa ospital ang akong panaon sa no. Sa may una-una mo. Tawgon ko siya. Tan-aon ta kung mamakak maghihapon sin ako. Andrew, ako na'y pahala din sa ospital. Dili. Uban nanti ka din, Andrew, sa ako nang giingon nimo. Mas mabantayan mo ang lihok sa imong asawa kung tuwa ka o ba niya. May nanawag kasab sa imong cellphone, Andrew. Si Cindy na usap kini. Tupaga si Andrew. Dili pa ay kamusamutang ng pagduda na to. Ay. Mas maayo gid nga makig-uban ka una niya. Pauli una sa inyo.
Hello? Hain ka naman sa bron. Niya ako sa ospital. Nagsulbad ko sa imong problema. Sa imong pagpusil sa inahan ni Maribel. Unsa may mong gipuhan? Nagkikita ka sa salbahes? Oh, nakikita ko niya. Aron at manon ang napusilan niyang inahan. Aron dili ka lang niya ikiha. Ha? Maugid ka na ang tinuod mong gibuhat? Dili ka nga nagpalami mong duha? Bahala ka na sa mong nauna. Wa na ko labot kung unsay masuda ng utok ni mo. Basta ako, giluwas na lang kagikan sa pagkapreso. Kay mauwa ko nga mapreso ka tungod sa kabuang ni mo. Ha? Ingna nga nabuang sa kuni mo? Gusto na, Cindy. Gikapoy na ko pagsabot ni mo. Kini lang timan eh. Hilabtan ba ganin ni mo si Maribel? Magmahay ka gyud sa tibok ni mong kinabuhi. Ha? Ay, kukadlo ka. Kay ako inyong gipinuangan. Ah, gusto na! Pauli sa bahay, ha? Kung dili ka gusto nga ako nang bukton si Maribel. Unsa? Mupaulit ako sa bahay ugma sa buntag. O gusto ko nga tuwa ka sa bahay inig paulit na ako. Okay. Sige. Ugma. Ginanon tuwa ka na sa bahay. Ug ayaw na yung hilabti si Maribel. Nakasabot ka? Okay. Mamaulit ta ugma. Bye. Day, mupauli gikiday ka ugma. Kinahanglang makita ko na kanunay ang akong bana, buyat. Mabantayan ko na siya sa iya mga lihok. Dili may tabong ihatag ko siya anang Maribel, no? Anak yun! Muna'y buhata. Kupti sa liog ang imong bana, day. Para ko siyang kasulti ni mo. Basta ang importante, napugna ni mo siya nga makigbuwag ni mo. Pero kipuwag ka naman ko niya, buyat. Eh, pagsugot! Asawa ka. Kung dili ka masugot nga buwagdan niya, wala mahimo. Ug maayo tingali, day, na usbo ni mo ang imong strategy. Ayaw pangisog. Ibalik ang imong kabuutan ngadto sa imong bana. Imo namang nasuwayan nga magwala ka, mangisog kag maayo, pero gibuwagan mo kasi imong bana. Kay gisamuka na siya nimo sa imong kasaba. Pero buyat, di ko makapugong. Kung gusto ka nga magpabilin ang imong bana nimo, no? Paluluoy, day. Kanang pinaanghil nga naong ba? Ana, mo ni bata. Paulipon kag maayo. Kay gwapa kay imong kaatbang, Cindy. Maribel, kinahanglan mo pauli-un ako sa amo ugma. Mauna ang angay ni mong buhaton, Andrew. Dili mahimo nga mag-uban ta kanunay. Kay mo samot ang kasuko sa imong asawa na ako. Unsa imong plano niya? Ibo bang ipapreso ang asawa? Dili. Unsa? Wa kay ko nahuna nga ipapreso ang akong asawa? Wa, Andrew. Ang importante na ako karon nga luwas na ang akong inahan. Ug nga dili na kinahanglang ipapreso na ako siya. Gawas lang kung maghimo na sa siyang laing dautan namo. Ako na siyang bantayan. Salamat, Andrew. Sige. Si Tio Lope na lang ang una ang akong patimanon ni. Ayaw nagkapalakan ako. Sige. Ako na bahala sa bayaran sa ospital. Ni ano day ka sud sa bay? Mayo kay niya ka na. Unsa man? Uwa ka mag-uol nga. Ako kang gipugos sa pagpauli. Cindy, niyan ako. Natuman na ang imong gusto. Busa tayo ko kalinaw. Wa ako'y tuog. Oh, di matuog ka. Sige ha, anda mo na ako ang pagkaon sa lamesa. Nagpalit ko sa paborito ni mong crispy pata. Oh. May sabaw, sad. Di ba ganahan man ka nga muhigop og sabaw? Sinigang nga pasayan, di ba? Ako sa tong initon, ha. Paway lang una ka, ha. Wa man ka kay tug. Onya, andam na ang banyo. Tuan na sad ang limpyo ni mong tualya og ilisan ni mo, Andrew. Cindy. Sige.
Initon sa nako ang sinikang. Aron human ka makailis, makakaon ka na. Sige na, lakaw na sa tong kwarto. Ako atong gilimpyuhan. Ato na ako sa kusina, ha? Akong initon ang sudan. Kariyot lang, ha? Salamat nga. Wa na ko niya sugatag away. Magkabahuay ng tarong. Ay. Tawagan ko si Tio Lope. Hello, Dong? Tio, nakaka na ba sa ospital? Oh, di na Dong. O si Maribel, padung na sa Mulakaw. Sige, Tio. Ikaw lang ang muatiman ni Manarosa samtang tuwa sa Vision House si Maribel. Sa gabi na siya mabalik diha. Kung may problema sa ospital, Tio, ako ang tawag ka. O, Dong. Pero si Mama, Dong, ako ra ba nang gibilin sa imong giabangan, Dong? Kuhaon ko siya karon, Tio. Kaya di na sa bahay sindi. Oh, may pauli na din yung asawa, Dong? Oo, Tio. May mo bang pakisulti ni Maribel? Oo. Day Maribel. Siya, Dong Andro, makisulti ni mo, Day. Hello? Maribel, sorry ha nga. Dili una ko magkahana sa ospital. Kaya niya na sa bahay sindi. Ayun na lang pag-aris sa ospital, Andrew. Niya na si Lupi nga makatabang na ako. Maribel. Ayaw nagpiyai ka ng asawa ni mo. Kinahanglan magkauli ang inyong kabubuton ug ibalik niya ang kanhin mong pagmahal, Andrew. Maribel. Asawa mo siya. Kinahanglang mamatay ka nga siya ang kauban mo. Mao ka na ang inyong gipanumpaan. Busa tumana ka na. Maribel. Mas pagpalinahon tang tanan kung mao ka na ang buhaton ta, Andrew. Di ta mahimo magkasuod o magkahigala. Kalimti nga may kaila kang Maribel. Bye. Maribel. Husto si Maribel. Kinang na ato bangon ko ang kapatauran. Naminyo na ko. Kung nga dili may mong biyaan ko si Cindy. Andrew? Andam ng lamisa. Mga na ta. Sige. Cindy, may sabutan ta. Unsa na? Nakasa ka kang Maribel. Ug aron dili ka niya doon. Kailangan akong bayaran ang tanang gastuhan sa ospital siyang inahan. Okay. Pero dili ko masugot nga ikaw ang muadto, ha? Ako na ang muadto sa ospital. Unsa? Nga nang nisigaw man ang mata nimo. Ako ang nakasa sa iyang inahan. Busa ako ang angay nga mobayad sa kunsa. Dili, Cindy. Unsa? Ngano? Gusto ka gyud di ay nga makikita niya to, Maribel? Nagkasabot na mo nga dili na magkita. Pero dili ko makasaling nga tinarong ang imong pagipagkatubang niya. Busa si Tio Lope na lang ang bahala sa ospital. O ikaw, kalimti na si Maribel. Kay kalimtan ko na siya. Maribel, magkagawas na ugma ang imong inahan, Day. Lupe, may ihangyo ko nimo. Unsa ka na, Day? Mahimo paghihatod nimo si Mama sa among karaang pay. Aha? Nga naman, Day? Busy ko sa adlaw. Tuod, anong dili magkamakaani panahon sa adlaw, Day? Busy lang gid kaayo ko panahon sa adlawan. Sige. Ako ni bahala sa imong inahan, Day. Ihatod ko siya ugma sa inyo. Hello? Tio? Mugawas sa ospital ang inahan ni Maribel. Ikaw na yung bahala nila, Tio. Nahikay ko na ang bayaran sa ospital. Magpadala na lang kong kwarta ni mo. Ikaw na yung bayad sa ospital, ha? Dili na ko mag-anak na, Tio. Kibayran gid ni Andrew ang ospital. Buti pa sabot. Nabalakag siya ni Maribel. Sige, Tio.
Ikaw ni bahala ni Maribel og sa ginahan. Kaya mo galit ang trabaho. Sige diyo. Bye. Maayo. Maayo kay nakahuna-huna na si Andrew sa pagputol sa ilang koneksyon ni Maribel. Pero, nahibaw ko nga ilad lang kining tanan. Nahibaw ko nga may pauli lang si Andrew din sa bay aron dili na ko hilabtan si Maribel. Oh, niya na yung kasi inyo. Unya, muapas na ba si Maribel din eh? Muapas na siya. Ayaw ko balakan ako. Sige. Di na ako magdugay, ha? Lope, salamat sa mong pagtabang namo. Mao ni gusto ni Dong Andrew. O, manginaot ko nga pagmalinaw na kitang tanan. Magmalinaw ng antanan. Basta di lang mo samo ka tong Cindy kang Maribel. Nakauli naman doon, ha? Magmalinaw na kita. Oh, Maribel. Abi na kong mulahos na nagkagtrabaho. Gisusita lang ka din, ma. Karon nga mi pauli na si Andrew siyang asawa. Magmalinaw na gitang tanan. Oo, ma. Magmalinaw na ta. Pero sigurado ka ba? Ngawa na huna-huna ka tong Cindy nga samukon ka? Uwa na tingali, ma. Hello, Boyet. Ano na nawag na masab ka na ako? Boyet, may ipabuhat ko nimo. Saan naman sana sini? Gusto ko nga kidnapon mo si Maribel. Unsa? Kidnapon? O kidnapon. O kunya, kaliguon sa swimming pool. Kaunsa di mo? Saan naman sa nimong nasusi mong utok ko, Cindy? Boyet, dunay nakahasol sa kung huna-huna sa gabi nga gibubuan ako og tubig si Maribel. Unsa ang nakasuli mo? Ang iyang pamanit lagi. Murag nahilos ka na igo sa tubig. Sa? Tigid mawa sa kuna-huna, Boyet. Nga medyo brown niyang panit, ni puti. Unsa? Mura siyang mahadlok og tubig. Mao ba? Busa kidnapa siya, ha? Og ligua, unya kuhaig picture. Unya, pagkauman? Kuhaig hulagway si Maribel nga mabasa. Sa? Mora niya akong baton? Oo, simple kaayo. Gusto lang kong mahibaw kung nganong naingon adto ang panit ni Maribel. Di ko makahimo sa pagkidnap ni Maribel, Cindy. Unsa? Nayabag ka mahadlok ka? Saan ka, uy? Kadakong kaso ng kidnapping, nga. Pero, may naunaan ko. Sige. Kuan na lang. Ingon ini ang buhata. Unsa man? Ting-uwan namang gidro, no? Gusto ko nga mangita kag paagi nga mabasa sa uwan si Maribel. Ug kinahanglan daghan ang makasaksi, ha, Boyet. Gusto kong mahibaw kung nganong mahadlok og tubig si Maribel. Kana lang, simple na kaayo. Kana noon, makahimo ka na. Pag-ampo lang, ha, motrabaho pagbalik si Maribel sa resto bar. Ma, mo trabaho na ko. Dili ka pag idoy mo hunos pagtrabaho, Maribel? Sa ako nang gikaingon, ma. Kinahanglang manormal ang dagan sa akong kinabuhi. Ug ikaw, pahuway lang una din ni Sapay. Ako na ang bahala sa atong panginabuhi. Pero mahimo man nga maninda lang ta. Ma, gusto ko mo trabaho nga adunay mga kaubang laing tao. Maribel. Busa, kinahanglang mo trabaho ko sa resto bar. Hello. Swerte ka. Kaya may trabaho balik si Maribel sa resto bar. Maayo. Kana ang gusto kong balita nga mabati gikan nimo, Boyet. O kanunay na nga magwan-uwan. May location nga nasingabot. Okay, sige. Muapas ko nimo sa resto bar.
Naunsa man ko. Kikulpaan mo kong maayo. Maribel, bayo kay may trabaho ka na pagbalik. Kumusta lang imong inahan? Usa mo ginahitabo? Gisa ka lang may kawatan nga dunay armas, ma'am. Unya, misukol man ang akong inahan. Mao nga napusilan siya sa maong kawatan. Mao ba? Ma'am, ako nang sugato ng customer nga pag-ong niabot. Nag-uwan man di ay. Love, mula ka anak ko, ha? Asa man ka nga gabi naman? Alas 6 pa man, love. Muato ka dihot sa mall. Sige, ikaw ang bahala. Salamat. Mubalik dayon ko. Okay. Nagtuukit si Andrew. Mawa na ko'y kalakot ni Maribel. Karong kang babayhana ka. Kung unsa may imong tinaguan, kinahanglang ako ni mahibawan. Galit man lang ni Uwan. Hindi ko makapauli dayon ini. Maribel, ay customer ka to sa gawas. Adto ako sila dito. Pero Uwan man dito, ma'am. Pabalhin na sila din sa suod. Oo, ma'am. Ay, maayo ng unta ko. Muhunong nang ning Uwana. Sir? Balhin lang sa suod kay sa libo din sa gawas. Ganahan ko din sa gawas. Ikaw? Dali! Ayaw! Dali! Ayaw! Pirahas siya sa uwan, boyet! Cindy! Ikaw na! Ako! Ayaw! Ayaw! Aray! Anong madlok man ka sa uwan, ha? Ganun ibo man ang gibuhat, Cindy! Wala ko magkikigala sa imong bana, pero ganun ibo man ang gibuhat! Imong naong? Yak! Kung mo ng kulor si mong naong? O sa nagtabo din eh. Demonya ka, Maribel! Usa ka demonya! Tanawa! Tanawa lang imong servidora! Usa na ka demonya! Anong imo mong kong giingod ini, Cindy? Anong gigukod pa bago ni mo? Tungod ka demonya ka! O kinahanglang mahibaw ang tanan sa imong tinaguan! O si kaka-albino, Maribel? Albino? Oo! Usa ko ka albino, Cindy, ug dili ko demonya. Ay, picture ninyo ng albino eh, picture eh. Dili. Nakita na ninyo, ha? Kung unsa ning imong servidora. Ganun mo man ang gibuhat na ko, Cindy. Ganun man. Wabang ko manghilabot sa imong kinabuhi. Nang hilabot ka, imong gitinta lang akong bana. Dili na tinuod. Nagpakabuhi kong malinahon sa panahon sa kagabion, pero imo kong gilaptan. Ha? Kabit ka sa kumbana. Ungo ka. Bisag ungo ka mga bit kapag yun. Morning dautan ka kay abnormal ka man di ay. Dili ko ungo. O dili ko kabit sa imong bana. Dili ko dautan. Parihas na ko dito. Hoy! Ungo ka! Hilaw! Ungo! Ayaw pa kawawi ako trabahanti, ha? Okay ano, ha? Ganahan ka paghihapon mo patrabaho niya? Nga di bunya mo ito babayhana? Tinunglo to siya! Ayaw pa tagagukaman ang imong baba. Inukaha ang imong kaugalingon bahin na ng mga albino. Aron mahibaw ka nga ikaw ang tinunglot tungod sa imong kahilabtanon sa kinabuhi sa uban. Pahawa din siya, Christopher! Pahawa! Nganong iyo manggit kong gukdon. Wa ba nung ko makasaha niya. Pero ganun gusto manggit ko niya gyatakan og maayo. Dako na magiday kaayong saha ka nakikigala ko sa iyang bana. May sakin ang nagpaingon din eh. Butago po. Kinahanglang makita to si Maribel Boyet. Saan naman sa mo si Maribel? Nawawa naman to. Naibaw ka ba kung unsa ng mga albino? Kayong samri na sila. Mga tinunglo na. Ay, pagsulti na sindi, oy. Kung ko'y nakitang dautan sa pagkatao ni Maribel, gawas lang nga puti kay siya. Puti siya tungod kay dili siya normal. O gikabit niya akong bana, busa angay siyang silutan. Sindi. Pangitaon ta si Maribel. Kinahanglang mapapa sa ng kalibutan na kay abnormal siya.
Pero man din si Karsada. Nakasakay ni tingali itong sikanan ay. Mauli na lang to, uy. Mauli na si Mumbana. Alan, chika! Di ka mo tabang na ko, ha, Buyet? Hindi, nakagrabe ka na. Ako na nahadlog siya mong ibang buhat. Di na normal. Ha? O kung saan gusto niyo mong palutawan, ha? Ako ang abnormal o dili si Maribel. Kana ang imo gibuhat di normal, Cindy. Oh, Buyet, tuwara si Maribel. Nidagan siya. Hunong Maribel! Dali! Kukdon ta si Maribel. Dali na! Uy, Cindy! Kadugay ba ni mo diha, oy? Buyet, kung unsa may sanga kung mabuhat karon, apil ka tungod kay daghan na kita nga kauban ta. Dali na, kukdon ta si Maribel. Nganong dili man ko nila hunungan. Nagpakabuhi raman unta ko sa hilom. Nganong gukdon mangyag ko ni Cindy. Asa ka? Ayaw! Ayaw! Buhiin ko! Sorry, pero isugo lang ko. Dali, dali! Buhiin ko! Maribel? Uy, gabi pa man di ay. Anong nagdamgo mo ko ni Maribel? Kauhaw. Nagsigi pa mading uwan sa kabas. Alauna pa di ay. Tuwa pa ron si Maribel sa Ristobar. Kalain sa kundam ko. Gihug man ko sa pangpang si Maribel. Unsa man eh. Kalit na kong gikulbaan. Hain naman si Cindy. Kaya nung man siya mabalik nga, habit na mga alas 11 sa gabi eh. Tawagan ko sa tiyo. Maayo unta kung nagmatapas tiyo. Dong, nanawag man ka? Gusto na ko nga doon ako ikasulti tiyo. Atuod, wa kay balita ni Maribel? Wa naman. Biyang niyo man siya nga di na ko paguntako niya. O nga tambagan ka, gandi na siya mukontak niya. Lai man na akong pamati sa akong lawas tiyo. Dong, Ro, katog lang diha. Di ko makatug tiyo nga wa diri sa bahay si Cindy. Unsa? Wa pa mauli si Cindy? Hain man na siya. Nanangit naman to nga doon na siya paliton. Pero hangtod karon wa man mauli. Oh, gusto ba ng uwan, Dong? Basin og na-trap sa uwan. Maayo unta. Tawgi. Sige tiyo, akong tawagan. Atuod, ugma, paulit na mo diri sa bahay. Murag normal lang dagan sa pangitabo diri sa bahay karon. Nabalik na sa normal ang kiniingan ni Cindy. Nabuotan na sa siya? O tiyo, buotan na si Cindy. Mao nga, hatagan ako siya gigayon nga may imong normal ang among kaminyoon. Hala, manginaotan ako nga dayo na ka ng iyang kabuutan sa imong asawa. Gapusa na siya. Cindy. Nana, nagapos na ako siya, day Cindy. Hain ko. Unsaon ko din yung Cindy. Gabi ni mo, Maribel? Bisag unsaon akong am-am akong kaugalingon nga pasayloon ka sa pagguba nimo sa kamalinawon sa akong kaminyoon. Pero wa gyud. Tigid mawa ang akong kasuko nimo. Kagikuhaan nimo ang pagpangga ni Andrew nako. Higala lang mi. Ayaw ko patuho ang higala lang mo. Tungod kay mabatyagan ako ang kakuwang nasa gugma sa kumbana nako ug kinitungod nimo Maribel ug kanaan din ako madawat. Cindy,
Unsay buhaton mo na ako? Ang angay nga mahitabo sa mga abnormal nga sama nimo. Mamatay. Patiyon ko nimo, Cindy. Oh! Maaksidente ka karong gabi una, Maribel. Mamatay ka sa aksidente. Ano gibo ba ning gibuhat na ako, Cindy? Tugod kay nagpakabungang ka sa kumpana. Mauna ang dako nimong sana ko. Dili paghihapon na mahimong pasikaran nimo nga imo kong ingno ni ini sa pagpasakit. Napusila na nimo nga ako ginahan. O diya karon, wa kapag yun matagbaw. Imo pa kong gidagit aron patyon. Wa pa mo makaila kung unsa ko kung mo onay masuko, Maribel. O wa kay swerte nga ako ang naasawa ni Andrew nga giigat-igatan nimo. Cindy, o kay igat og abnormal ka, angay lang kang papason. Unsa kang klasiya sa aksidente ang angay ipahamtang nimo no, Maribel? Cindy, mainahan pa nga mangita na ako. Ay, kabala ka! Makita naghapon ka niya! Huwag nagtuo ka nga makalingkawas kasi mong buhaton ako. Kamu ang nakita sa resto bar nga may pasakit na ako. Busa ka mo ang pagitaan sa mga tao kung mamatay ko. Ha! Utukan man sa di ay ka no, bisag usa ka katinunglo? Dili ko tinunglo. May diferensya lang ko sa akong panit ug sa akong mga mata. Pero normal ko, sama ko ninyo. Ah! Hilom ha! Nahibaw kung nagpabuutan-buutan ka ni Andrew, maong nadanis siya ni mo. Wa may relasyon sa imong bana. Higala lang ni. Ay kung ilara, Maribel! Nahibaw ko sa lihok sa kumpana. Kapila ko na nigisulti ni mo, di ba? Magbasol kay ning imong gibuhat na ako, Cindy. Ha! Di na mahitabo. Ako ang mudaog. Ugway makailog sa kumpana na ako. Wa, Maribel! Bisan ikaw pa nga usa ka abnormal. Busa kinahanglang mamatay ka na. Day, Cindy, mayo tingali nga mo pauli una ka, day. Mangita ni mo karon ng imong bana, day. Oh. Tuod. Si Andrew. Hala, taod-taod ako nakabiyas amo. Laom na yung gabi eh. Pero wa pa si Cindy. Oh, ni si Cindy. Cindy? Di ka, Cindy. Nganong karon lang ka na uli, ha? Sorry kaayo, love. Kuan kanang nalubong ang ligid sa sakyanan sa libaong. Unya, huwag yun nakatabang na ko, love. Mao ba? Huwag ko makabantay good nga doon libaong ang karsada nga akong gisupay. Mao nga nalubong ka? Oo. Pero nakapalit ko sa akong gusto palituin. Mao nga, okay na ko. Dali na, love. Dali na. Manuta sa bahay. Dali na. Love. Uy, dali na. Diin makana siya gikan. Tinuod ka nga, nalubong siya sa libaong. Hapit naman mabuntay, pero ano ba pa man mauli si Maribel? Kalain sa kuba sa kundugan, eh. Kasagaran, ni ano ba nang taas siya sa bahay? Pero nga nung karoon ba pa man yun si Maribel? Boyet, sakit kayo nga akong kamot. May mo bang luagan gamay ang akong gapos? Aron makaikyas ka? Ha! Sorry na lang, Maribel. Boyet, di ba nakikigala man ka na ako? Nganong karon, mitabang naman kag pasakit na ako. Wa ka ba mahadlok? Ha? Nakikinaila ka na ako kay gusto kang magkahigala ta, di ba? Pero nganong kalit man kang nausap? Mas suod ni si Cindy. Pero kinahanglang piliun mo ang himuon mong higala, Boyet. May mo bang muilong ka? Wana, Maribel. Napil ako sa kagubot sa inyong kinabuhi. Busa, pangandam lang daan.
Makahimo ka ba di ay sa pagpatay nako, Boyet? Kung gikinahanglan. Oh, Boyet. Nainayak naman ni si Cindy. O, dili sa gusto mo priso, uy. Pero mapriso ka yun na mo gibuhat kung tabangan ni mo si Cindy sa dautan niyang tinguha na ako. Ha? Mao ka na, Boyet. Dili mahimo nga kontrolon sa laing tawag imong kinabuhi tungod lang sa kwarta. Ay, ilom na. Nainayak na lagi ko. May panahon pa nga makaikyas ka. Buhi ilang ko. Ug dili ka na maapil sa kabangis ni Cindy. Ha? Kung buhian ko nimo, nakatabang ka na nako, anak, Boyet. Ug dili ka na maapil sa karma nga mahitabo sa kinabuhi ni Cindy. Kung patyon ko niya, ug nahibaw ka, kamong duha ang mahog nga mipatay nako, Boyet. Dili ka ba makonsensya ni ana? Yes. Boyet, nila. buhiin ako. Dili lagi. Samga. Boyet. May nabatian ko bahay ninyong mga albino. May gahom mo. Unsa? Gamita imong gahom. Aron makaikyas ka diya sa akong gigapusan ni mo. Boyet, wa ko'y gahom. Lahi lang ko ninyo sa pisikal, pero wa in taon ko'y gahom. May gahom ka. Og, karon pa ko magabantay nga may pagkapuwam din imong kalimutaw. Kay bulungan kag yung glina lang. Boyet, tao ko. Tao parehas ninyo. Dili! Di ka tao albino ka. Lahi ka na mo. Busa, paningkamot na maluwas ka diyag og imo. Love? Ansa man? Wa kay lakaw karon? Naandam ko na nimong ilisan. Dira mo to aliasat, oh. Okay ra. Dili ko mulakaw. Ikaw, may lakaw ka? Magsusi lang ko sa opisina kung pwede pa ba kong mabalik og trabaho, love? Mayo kay nakunahuna ka na nga mabalik ng trabaho. Ngano ikaw di ay? Wa kay huna-huna nga mo trabaho ka? Nagunahuna pa ko. Love, salamat ha nga nabalik na kita sa normal tang kinabuhi. Sama sa una pa. Thank you. Sige, malakaw mga ka. Una na lang sa pagkaligo. Limpyuhan ko una ang imong auto. Uga paghihapon ang iyang lumihukan. Mura pa siya mapasok kung akong hikapon. Bisag unsaon. Lahi nagiging Andrew. Murag na pugos lago sa pambalik din sa bahay. Biset. Pero, magmahay ka ining imong gibuhat ako, Andrew. Magmahay ka. Kinuo ko. Buntag na. Pero wa pag mabalik si Maribel. Kaunsa maka sa siyang trabahoan. Dili ni mahimo. Kinahanglan ako ni masusi. Di ba sa ko makatawag? Usaon man nila ako. Mula ka una ko, love, ha? May mo kuyog? Ayaw na lang kay dagang kog lakaw ron. Doon ako'y mga papeles nga andamoy. Sige. Mapawali ka mas unto? Maningkamot ko, love. Pero kung madugay ko, manawag lang unya ko nimo. Sige. Panawag lang. Ikaw, anira ka? Oh. Ani lang ko. Okay. Kay may importante kong buhaton. Aray! Ngano napatugtuog ka diha, ha? Cindy, buhiin na lang ko. Buhian? Karon na hinuon nga niya ka na sa ako mga kamot. Oh, Cindy! Isira na putahan, Boyet! Uy! Gisuawan ka? Ha? Mahadlo kag hayag sa adlaw, Maribel? Klaro na kayo siya nga mahadlog sa kadlaw. Ato sila. Cindy, baluoy ka na ako. Wako'y sani mo. Boyet!
Ablihi pagbalik ang pultahan! Ayaw, Cindy, Ablihi! ka! Ayaw, nag-ablihi ang pultahan! Usa may kipaabot ni mo, Boyet! Ablihi ang pultahan! Maluin taon mo! Isira na lang ninyo ka ng pultahan! Sakit ang akong mga mata! Kung mauna, tinuod ko na yung ilang giingon nga albino ka. Ang mga albino, sensitibo sa tanang butang, labi na gyud sa kahayag sa adlaw. Boyet, maluoy ka! Isira pagbalik ka ng pultahan! Nakabati ka na sa iyang gihangyo ni mo, Boyet? Iyang ipasira ang pultahan. Busa, isira nagbalik. Isira! Salamat, Boyet. Ha! Ayaw nagpasalamati si Boyet. Kay maura na mo patay ni mo. Oh, ha? Maribel, nahibaw ka ba? Nga di ko makatug kung dili ko makapaw sa mga tao nga nakasak na ko. Oo, buotan ko. Pero kung ako nahilabtan, sungayan ko sa tanang sungayan. Huwag ka ba mahadlok sa Ginoo, Cindy? Ngano, ikaw? Nahadlok ka ba, ha? Sa pagpaduol mo sa kumbana, nahadlok ka ba, gagabaan ka? Buutan ang imong pana. Apa nahibaw ko nga dili na siya mahimong higugmaon sa lain. Tungod kay bana mo na siya, ug kamatayon lang ang makabuwag ninyo. Maayo kay nahibaw ka. Kamatayon lang. Busa, ikaw, mamatay ka. Sige na, Boyet. Paghuna-huna na kung unsaon nga mamatay si Maribel, nga aksidente ang mugawas. Tongan, bro. Iya pagyapon ka sa gawas. Tiyo, nabalaka ko sa lakaw ni Cindy. Nga naman, may lakaw na siya? O, tiyo, ug lahi siya. Lahi siya muud siyang paglakaw. Ha? Ano? Ngangyo ko niya nga ubanan ako siya siyang lakaw, pero iya kong gibalibaran. Dili siya magpauban, tiyo. Mo ba? Unya. Unsa may huna-huna ni mo karon, ha? Tiyo, mula kauna ko. Kung maabot siya, ing na nga nangita kong trabaho, ha? Patawagan lang siya sa akong cellphone. Odo. Unsa man, Boyet? May nahuna-hunaan ka na kung unsaon sa pagpatay si Maribel? Nya na deha. Murag kunhuna pa ko. Dali, Boyet! Nya na gud. Dakong kwartang akong ihatag ni mo kung mamatay si Maribel. Cindy, ayaw kalimot ka ang gaba, dili magsaba. Ha? Ug makarma ka na sa imong buhaton ako. Di kumutuo og gaba, Maribel. Nakabati ka, ha? Dili kumutuo. Tanang pinuhatan nga dili maayo. Mo resulta og dili maayo, Hilom! Cindy. Cindy! Dili na kakumpisahan ang unahon ni Cindy. Basin unsa na sinasud sa utok adto. Kinahanglan ako ning masusi. Kung safe ra ba si Maribel, bahala lang masuko na sa si Cindy. Hayag na gyud pero pas Maribel. Hain magkalibayan. May nagmotor nga nagpaingon sa mong gate. Nag-helmet siya. Nang Rosa! Si Andrew. Andrew! Salamat na niya ka. Nang, wa ba mo ani si Cindy sa inyo? Wa man. Andrew, tabangi ko. Wa mauli si Maribel sukad pa kagabi. Unsa? Tinuod ka nang? Wa mauli si Maribel? Mao na, Andrew. Wa siya mauli. Mao na balaka na kay ko niya. Init na kay adlaw. Ug naiba kagad sa mahitabo niya kung mainitan siya sa adlaw. Nahibaw ko nang. Ako siyang pangitaon. Salamat, Andrew. Pusta siyang maayo dong, ha? Oo nang. Sige nang, di na lang ko magdugay. Kailangan matutulan ko si Maribel. Nagdaba siya sa iyang cellphone? Oo, pero akong gitawagan, di magad mo tubag. Sige nang, atagin na lang ko sa mong number, be. Manawag ko nimo kung ako nang makitaan si Maribel.
Cindy, papaulian na lang ko. Nabalaka na nga kung inahan karon. Ayaw lagi ka balaka. Kay dili man ang imong inahan ang mamatay. Ikaw man. Buyat, ang sama ka diha? Naghuna-huna ka o natuog ka? Kinahanglang ato na ning madispatsar si Maribel. Day, Cindy. May nahuna-hunaan ako. Ansa man na? Ato siya dadong sa dagat. Atong batu-batuan dito. Unsa? Pero, dili man na aksidente. Ato na lang siyang imising, Day. Asa mo sa dagat? Ako, Anday. May kaila kong tag-iyag pambot, Day. Mo na itong gamiton. Unsa? Ha, kumakom sa gumupadagang pambot. Sige. Sige, ato na buhaton. O niya? Dali. Ato siyang isagay sa itong auto. Og dad-o na to sa daplin sa dagat. Sige, lihok na diha. Badbaran ta siya sa gapo. Sige na. Oo. Cindy, magmahay kay ni mong gibuhat kung imo ning ipadayon. Mas magmahay ko kung magpabilin kang buhi. Tungod kay dahibaw ko nga mulighot jud ka sa pagpakikita ni Andrew. Manawag una ko ni Tio Lope. Hello, Dong Andrew. Kumusta na imo lakaw, Dong? Tio, naulit na ba si Cindy diya sa bahay? Wa pa man. Wa man siya manawag sa telepono. Kung mauna, hain man yung kaha siya. Stilan. Galing, hain ka man karon. Nangita ko niya, Tio. Tungod kay wa mauli sa ila si Maribel, Tio. Day, Nana. Wanit gapo sa kamot o tiil si Maribel. Dali na. Ato siyang guruyon sa kawas. Yun na, Day, niya na. Ako nang siguroon kung wabay taos palibot, okay? Sige. Nganong nagpada ka man sa sobra mong pagduda, Cindy? Wa ko magpada sa akong pagduda, Maribel. Naunsa man ka? Wa gyud ka makasabot sa akong gisulti nimo, ha? Wa ko magduda sa gibati sa akong bana nimo. Nagagusto siya nimo. Og miangkon siya, ana. Boyet! Naunsa man ka nadugay makadiha? Ayaw na, Day. May tao sa layo. Ha? Anong doon na may laing tao? Ako, Anday, mga batang mga basurero. Ato nang palabyon, Day. Nabalaka ko ining gibuhat sa akong asawa, Tio. Kaya na makita na to. Makita ni mo siya. Unsa sa kahiyang gibuhat? O kanino, unsa may plano ni mo karon, ha? Muadto ko sa gitrabuhan ni Maribel, Tio. Mas mayo pa. Day, Cindy. Doon na. Nakapalayo ng mga batang basurero. Dali na. So, Maribel, oras na nga papason ka sa kalibutan? Dali na, Maribel. Sige. Buhata ang tanan ninyong gustong buhaton. Tingali, oras na sab nga mahanaw ko ining kalibutan, Ha? Dugay na sab kong nangandoy nga mamatay, Cindy. Laisab ng imong style, da? Di gyud ka magpakiluoy na ako, Wanay kapuslanan kung magpakiluoy pa ko. Patyo na ko ninyo, di ba? Sige, pati ako ninyo. Dali na! Suwag gidi ay kaog adlaw. Cindy. Ano sa mga panit, Maribel? May severe allergy ka sa kahayag sa adlaw, Maribel?
higala, gidapit ka muna mo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabhion, sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal, sa direksyon ni Alex Lara, music and sound effects, Randy Padayaw Suson, mga tunubog kasikas, Aldwin Nakurda, recording editor, Ariel Mancao ug John Lloyd Cabiana. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Mga yakap sa tuwing pagmulahan. Ug mo ito mga ka-listeners ang part 16 no. So nabiyaan ta ni ug kuan kadlaw. Murag mag-unom na kadlaw siguro unom ka episode ba nang yan na. So kaning kamutan ako ang masunod na kuning kuan part 70 no. Nabiyaan ta. So kining drama hapit na matapos ni. So nindot ra puli ani mga ka-listener no. So atang-atangin ninyo ang puli aning Maribel no, nindot ning drama hasab kulbahinam sa ni murag may pagka-horror ba. So mga to mga ka-listeners, hinaot na kuan namo kanunay no magsigig paminaw sa mga drama na to nga umaabot pa kay na-delete man gud na to nakuha na to isa ka channel no? So mura tag nagsugod na pag-uno ani nya sa mangtas ato nang ginahinay nagbalik sad no. So maro to kay taas na kayo no. Thank you so much for watching and God bless.